Sobra 15 kabalay ang naugdaw sa sunod-sunod nga sunog sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City. 6 anyos nga batang lalaki ang patay sa maong sunog. Ani ang report. Bagag aso nga daw halos milukop na sa kalangitan, timaan sa kadako sa sunog nga nahitabo sa Zone 1 ug 2 sa Barangay 35 sa Cagayan de Oro City, pasado alas 11 sa kabuntagon adlawng Domingo. Kita ang pagdinaganay sa mga residente, papalayo gikan sa nahitabuan sa sunog. Sa laing kuha nga video, makita ang dakong kalayo nga paspas nga milamoy sa mga kabalayan sa lugar. Ang mga residente, kasagaran walay gamit nga nasalbar tungod sa kapaspas sa panghitabo. Mayugog tabang kaya kuan kaning tanan among gamit na sunog tanan ug kaning mga gamit sa eskwelahan sa akong manggod nag-eskwela diya sa kuan mugs yang mga birth certificate sunog na tanan. Mo na importante sa among suga o kanang amo atop gyud bago ginawa pa pinakabulal girinubit na kong balay na hagdaw tanan hurot. Pagkalunes, nasunog usab ang pipila ka balay sa kasigbit nga Zone 3 sa Barangay 35. Nagsugod ang sunog sa balay sa usa ka Arnel Casulo nga PWD. Nahibili niini sa ilang panimalay ang 6 anyos nga batang lalaking anak nga si Ramil, kinsa namatay human maapil og kasunog. Ang silingang si Nick Daguplo ang usa sa mga unang nakaresponde sa sunog. Ang konsentrate na mo kinigyon dako kayo diri. Wa pa may kahibalo nga naday bata na sunog. Ayan na mo nahibalan nga napalong na. Kaya nakita naman dito sa Chief Tanod nga uy nay bata na sunog. Nakita naman niya. Tungod sa kadako sa kalayo, nag-inisyatibo ang mga residente diri sa Barangay 35 nga pamutlon ang ilang hose sa tubig nga mo'y ilang gigamit sa pakigbisog ngadto sa kalayo. Karon nga humana ang insidente, nag-iyahay na lamang silang paningkamot aron mabalik ang linya nila sa tubig. Sa duha ka magkasunod nga sunog, miabot sa kapin 15 kabalay ang naugdaw. Gibana-banaang moabot sa kapin 1.7 million pesos ang nadanyos niini. Padayon ang investigasyon nga gidahimo sa kabumbiruhan. Nanawagan sab sila nga dili magkumpiyansa aron malikay sa disgrasya sama sa sunog. Tunay gikandak pa nga investigation ditong dapita ongoing until now kay mangita pa man taong corroborative statement Sir Cyril unya wa pay declaration kay under investigation pa man. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.